Nagpabilin ang sa nakasing-kasing sa bata ni Jesus. Dilit siya maulaw sa pagbubiyag sa iyang mga kabalanga-ugahan. Dilit siya maulaw sa pagbalik-balik iyang pag-angkon sa iyang panginahanglan sa amahan. Maong kasi nagpadayon sa pag-angkon. Diha sa krus ni Sikit, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Dili kini pagpamulibuy ko dili nangayo o nagpakita sa panginahanglan. Dili siya maulaw o angkon sa kahadlok na siya biyaan sa iyang mga alagad. Ihay higayon na iyang ipakutana ang iyang mga alagad ay tungod sa mga ningbiya sa pagpaminaw kaniya. Biyaan ba usab ninyo ako? Samtang dako ang kahadlok niya sa iyang tumangon ng mga kalisdanan, itabangan siya sa iyang mga alagad, maungang isulti siya kanila. Nga naman na wala kamo makatukaw upan ka na kung isang-isa lang ka oras. Diha sa pag-angkon sa kakulangan, kagamay o kahadlo, muturog ang pagsalig sa Diyos o sa isig katao. Kasing-kasing sa usa ka bata lamang ang makaila sa pagkahari sa Diyos. Dalha kini kasing-kasing sa bata sa imong bagong misyon. Katulungan mo sa wala. Ayaw kang lahat, tabagan ng
sa pagmumol, pagbubo sa tubig sa bunyag, nahiusa kita sa pagkamatay o pagkabanhaw ni Kristo. Dalaha yan sa imong bagong misyon, ang pagtuo nga kabilin ikan sa imong tiniganan, sa ilang mga kamot, sa gugma nga nitudlo, sa hilong kapag sigurado pag-igugma. Ipalikon ang imong pagtuo. Ining Bukos ba siya? maungkapin Kita ka sa kwan? ang piso Mga sa baho. mustasa, Di na ang makuha. piso sa pagtuo. Bukos na mabalik. Ang Kuhan, mga open na pagtuo sa mabalik. mga katilipan, Mga open. nga gialagad